Tulos sa 5 ka mga gitudlong suspitsado sa pagpusil-batay sa usa ka lalaki. Samtang natulog ang nasikop sa Talisay City Police. Ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Nasikop sayo ganihang buntag ang maong tulo ka mga suspitsado kinsa nasakmitan og mga dilisensyadong armas. Usa niini usa ka high-powered firearm. Alasay si media ganihang buntag natultulan ang 22 anyos ng lalaking giila sa Angga nga Aldwin sa panimay niini sa barangay Maghaway, Dakbayan sa Talisay. Sa iyang pagkasikop, nasakmit sa mga operatiba sa Talisay City Police ang usa ka high-powered firearm, suppressor, 2 ka magazine sa KG9 ug 8 ka bala sa 9mm. Lakip sa nasakmit ang usa ka 45 pistola nga may 7 ka mga bala. Laing usa pa ka 38 revolver nga may usa ka bala ang nasakmit usab. Nasakmitan usab kini og usa ka pinakitay sa ginudahang shabu. Ang maong dinakpan usa sa gitumbok sa mga saksi nga namusil sa 28 anyos nga lalaki samtang natulog sa iyang open type nga panimay sa barangay Lagtang niadtong Miyerkules sa gabii. Upat ka mga samad pinusilan sa ulo ug sa dughan niini ang naangkon sa biktima hinungdan siyang hinanaling kamatayon. Usa sa gisunod karon sa kapulisan nga motibo sa krimen mao nga naalaan sa mga suspitsado nga asset sa pulis ang biktima. Ang isa po sa motives na ni-establish po natin is yung biktima po ay napagkamalan po na informant ng ating kapulisan, no? Kasi nga po itong mga personality na nahuli po natin, mga suspects, no, ay involved po sa disposal ng illegal drugs. At the same time, mga impossession po ng loose firearms dito sa area po natin. Samtang nasikop usabang laing 2 ka gitudlong kauban ni alias Aldwin. Ang usa ka 29 anyos nga taga Barangay Lagtang ug 39 anyos nga taga Barangay Maghaway. Gingon nga grupo sa mga tigpayuhot o ginadili nga drogas o mga nagtiner og dilisensyadong armas ang maong mga dinakpan. Mga tatlo po to, no, may mga information tayo na receive, no, lalo na po tong isa dito ay alleged na hitman pa nga po ito eh. So tinitignan po natin, nagbabacktrack pa tayo ng mga cases dito ng shooting incidents. Ang mga nasakmit nga armas ay ipaubos sa eksaminasyon pagsubay ko nalang bigit bakiri sa mga natabong shooting incident sa Dakbayan o sa silingang mga lungsod sa mga nangaging buwan ug tuig. Lan pa rin pang gigukod sa Talisay City Police ang laing 2 ka mga suspitsado samtang gikatakdang pasakaan og mga tukmang kaso ang 3 ka mga dinakpan karong Lunes. Lan? Okay, daghang salamat Femari Dumabok.